Una sa tanan, gusto na ko i-acknowledge nga ang pag-support ni Governor Bumby. Kanunay ni siyang nagasuportar sa Kaliukan sa Cagayan de Oro Press Club. Labaw na kun magpasiog na kami o Press Freedom Week Celebration. But kung pahimudsan ang panahon nga nining mga panahuna o nining adlawa sa pag-celebrar sa ika-40 nga Press Freedom Week Celebration, pahimudsan ko ang panahon pagpasalamat, no? O why kinutuban ang among mga pagpasalamat kay gigahinan dunya o gamay nga supporter ang Cagayan de Oro Press Club para mudugang ang kalampusan nga gihimo o giprograma sa tibuok nga semana. At subli, Governor Bumby, salamat kayo. Inaot kunta nga magmalapuson ka sa dugang mga plano nimo para dinhi sa 2nd District sa Laluigan sa Misamis Oriental isip bag-o nga napili nga kong resista.